may o karon o snack. Dua ka tasa, dua ka itlog, unom ka oil, kutsarang oil. Ono. Ang sagam oni mo di ay. Hot cake. 3, 4, 5, 6. Magkaroon, maglumpia mi, mauni akong sagol. Ginaling sunod sa baboy. Kanang repolyo, carrot, o sayote. Sayote na sayote. Sayote. Sayote, o. Daay gamay na mo nga bagyuin. Among snacks, mag-hotcake na ko. Puno. Gatas. Wala man ni kuan powder na lang ang gamiton. Guys, pagkalami sa akong hotcake, oh. 5 pa ang akong naluto. Mayroon pa akong lutoon sa pa. Oh. Very easy ang magama tag hotcake, guys. Dali-dali lang kaayo. Si Marlene pod, oh, maghimo na pod may karon og lumpia, paborito ni Kyle og ni Harold. Amo ni siya itanom, guys, kay nagudlot na o nagsana. Nang aksyon na og turok ang iyang kapit siyang baba. O ako ni siyang itanom. Kay aron dili na may mamalit o pansagol sa among lumpia. Tama ko og lumpia. Maglumpia ko. Lasad. Kung age hang dili na ko lutoon ang akong mga ingredients karon lutoon na ako nako. Klase-klase ng recipe na lunod ang ahos sa Bombay. Nahurot na lang ginaling ma. Ha? Ora ka na. Sa tubang gani nga giluto. Naapang, naman na. Hindi naman natuyuhan ma. Tuyuhan. Ito ilunod ni ang sweet sayote. Ito hinayan. Sa kakanon sabol glut ay utanon kay ron ang mga bata makakaon og utan. Wala kay laing luwag ma. Importante tibling utan. Dili importante ang magsigit sa karne. Naputos na ko guys sa ahang gumuon nga agama nga kanang lumpia. Ako ni daghanon basta maari ra po diri akong tingbon. Kay ganahan jud sila og lumpia. Kay panagsarap ang taon kaari kay may tigulang kung gibatimanan sa bukid guys akong mama, nanay. Kay manhi ko magluto-luto ko og kanang angayan sa mga bata. Ani karon nga daghan kaayo akong lumpia. Dagko pag kayong putos. Ang daghanan ani gulay. Apoy ko'y gagmay. Maliit. Kay gagmay po ang lumpia wrapper. Gustong gusto sila ani. See you next vlog.